Blessed All Souls Day mga igsuon, karon atong hisgutan ang kabahin sa purgatorio. Kay nganuman daghan ra ba ang mga nasipyat og pagsabot niini. Again, atong klarohon na kanang dili minarites kun dili unsa gyud ang tinuod na kahulugan og pagtulunan kabahin niining purgatorio. Kay ang uban manggod minarites ba. Adunay mga protestante nga nag-ingon nga ang purgatorio second chance ayahay daw kuno sa Katoliko kay bisan og dautan kayo kinabuhi na imperno na o giyampo malangit dili man na mao ang pagtulunan sa simbahang Katoliko. Ang Katoliko nagtuo og langit, purgatorio ug imperno. Kadtong mga nalangit, kadtong mga tawo nga mamatay nga hingpit na, meaning wala gyud sala gikan kaniya, automatic sila ngadto sa langit. Walay mortal sin, walay venial sin, langit gyud to sila diretso. Pero kadtong mga nakasala o mortal sin, meaning dagko nga salaod, automatic imperno. Dili na to kinahanglan og pagampo kay wa na may kagawasan didto. Pero ang tuwa sa purgatorio kadtong mga nakasala og jutay lamang nga sala, venial sin, no man giingon ni San Juan nga adunay sala nga makamatay, aduna poy sala nga dili mosangpot sa kamatayon. 1 Juan 5:16 ngadto sa 17. Mo na nga katong mga sala nga dili kamatay, kung dili nila mabariyan diri sa kalibutan, adto na nila bariyan ngadto sa sunod nga kalibutan. Sa mo na gitawag nato og purgatorio, no? Purgatorio. Naabay papasaylo og sala human ining kalibutan na yes, duna kaayo. Di San Mateo 12:30 nga nag-ingon ang nakasala batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo karon ug sa sunod nga kalibutan, meaning adunay pagpasaylo sa sunod nga kalibutan. O kana mao na gitawag simbahan og purgatorio. Sa unang Korinto 3:12 ngadto sa 15 ngadto sa 16 gihisgutan diha nga adunay tulo ka matang, adunay dili masunog meaning langit, adunay masunog apan maluwas pa. Mao kini ang gitawag sa simbahan og purgatorio. So ang atong giampo kadtong mga tuwa sa purgatorio dili ang naa sa imperno. Kadtong mga naa sa purgatorio nag-andam na lang o giandam na lang sila aron maadto sa langit. Bisan di pa na nimo iampo, dili pa na nimo rosaryuhan, langit yun na sila padulong. Pero ang pag-ampo na to mas mapadali lang ang ilang pagsaka ngadto sa langit. Sumuna ang ato ang pagtulunan. God bless mga igsoon.